Adlaw ka natong tanan nito sa kuang vlog apang lunanon. Okay, maghimo ta og sudan di sudan. Snacks aron makapabusog ta no kay kining diabetison bawal ang dili mag-diet. Kinahanglan yung diet pero kini nga pagkaon pwede magpabusog ta ani kay di man ni makaunsa kay lunlon man ni o lower of glycemic index atud pa sa atong nga research sa YouTube gabase po ta dito no kung saan pagkauna o gamay ra o glycemic index. Ang term nga glycemic index ya po ta nakuha nato sa YouTube kay kini laging naapunta ning mga sakita kay diabetes. Magluki-luki no po ta kung sa angay atong kanon no mga busog ta nga di bawal sa atong panglawas nga naay diferensya. Okay mga kaibigan, maghimo ta ani ato gining ang lagi ta gibasihan nga dili gyud makadaot sa lawas kay kuyaw man og sige kaon-kaon na nang taas og sugar kay peligro ang ato ang panana complication sa itong sakit kay lisod man ning diabetes no di naman gini mawa ni basta naa ta ani no lang natag maintenance ani nya ikaduha pod maintain pud ang ato ang sugar nga di mo taas mao lagi na itong bantayan diha magigsunan mao na maghimo na lang tag mga pagkaon binasi pod nga dili makadaot binasi pod sa atong research o mga i-refer po ta sa mga doktor, mga expert sa mga sakit sa diabetes. Mga expert na sila sa mga sakit sa diabetes, mga kaigsunan, atong gi-referan kay ron di po tayo mamiligro ba. O kamo mga way diabetes kani pwede ni kanon ninyo kay ma-prevent o prevention po ni nga di mo mataptan og diabetes. Ayaw mo kang kaon og tamis kay kami kapitaw sa una, di gani mi kaayo mo kaon tamis, nakapas mi anang kinaraan pero nakapas mi ang binago nga mga pagkaon o naon sa mi taptan kami karon nga daghan lagi ni pagkaon nga nasa street foods nga sa daot yun no yung tamo mention kung sana kay naman po yung naginegosyo ana lagi mga suko po natong i-mention nga di nato pagkaon sila ana ay mga dagkong kompanya diya sanay nakapadaot nato sa atong panglawas no kay bata pa ta naata padungan ada bata pa mga tao ron karon nga generation tuan nagap atubang atong maong pagkananan tungod sa kalami sa pagkaon lami gyud na pagkaon la pero di gyud na vegetable na permi mong taon ana kay kadaot yun na kay like mga preservatives ang ipang sagol mga sasapingana nga mga additives nga ipang dugang aron ma-preserve ang mga pagkaon no yan ay mga lami nga mga ingredients nga gipang dugang pod makatago sa atong panglawas o makadugag sugar sa atong panglawas di na atong pagdaot nila no kalimatan ni kompetensya nila ang atong protektahan ang atong lawas di nato panagsaan ra kumakaon ta ng mga pagkaon na panagsaan lang ayaw lang mo karaadlaw peligro gyud na may mga 18 anyos pa may kung pagmangkon 18 years old pa o diabetic na sus paita nga mga trabaho na may examination ron sa physical di nakapasar niya sa akong mapagpanarbaho nga na di mo maglikay ng mga pagkauna nga istrikto na pagpanarbaho ron sa gawas kung madto mga gawas bisag diri magyapon yung mga examination estudyante pa ka eksamino na ka o mao na nahitabo sa mga estudyante ron uban nga alay mga sakit wala bantay gyud tanong alam na mga prutas di pa balabian ang prutas kay kaning prutas na pa glycemic index nga taas po yung sugar pero bintahan na lang ng prutas ayon po alin po ta palabi igo na po nga kaning prutas ikaw na lang man pang siragana ra man na siya di sa ato pa gamay ra gagmay ra po nag mga sugar ka natural sweet mga tamis natural mga tamis ana di magyud na ingog piya ng mga process kanang process sweets nga kanang mga sugar sa asukar kanang mga sa palihan mga drinks siya sa kanang mga drinks siya sa mga kanang mga tindahan kanang coke kanang soft drinks tanan daot yun na di po ta mingon nga ayaw palitan na panagsaan po ayaw po na og mangaon ta og mga tambok kanang ito magkilaw nang lan po na pero di kanunay ba panagsaan ra marisonan lang kay looy pa mga bata mo di katilaw pero panagsaan ra gud ay gawin maintain niyo sa mga anak niyo no kinahanglan gulay ang ikuan sa yung anak yung
presentar nila nga mao na ayun istorya nga makaayo sa lawas di makadaot ni kaon taan ni kay gahi pug oo ni mga bata ron di po tanan na puy uban mo sabot nga kumao mo sabot nga ang pagkaon makadaot mao na kaon pero kanang mga badlungon o singanan ng mga bataa di o gano nga di po ta may huwag sanang bataa basta kay lagi bata nga di mo tuo no ang ila ba ray lang ipamati og unsay lami bitaw tinuod na okay din na mga pag-unsa mo niya itong pagkaon kay pagkaon na ambot mo angay bali mga bata ani po tamis man ni kana may saging ani og kapayas gibutang pero lami ni labi nag-irip ni mabugnaw ni arang lami ani mga gatas ay nakuwang na ko ani nga timplada no gatas sa gyud kuwang na ko ani ano gatas nga di pud nga gatas nga kanang tawag og condensed milk kana pong powder kanang gamay ra po white sugar yon kanang kaning birch tree labi na kanang full cream milk gamay ra gyud nag sugar na kuan yun na tested lang yun ni giray anang na YouTube yang testingan white sugar gamay ra gyud sugar ana gamay ra yung increase ang yang sugar pag testing ana mga gisunan. Okay ka na ito ang gamiton aron safety ta no mo na ay akong advice nyo gimo mo ani gatas may kulang ani analay ibutang ninyo bisag duha ka sachet pwede na lami na nanay murag ma-feel na to nga mas lami sa way gatas no lami magyapon ni pero kulang lang og gatas ay kulang ani gamay lay puno alami ang mala samot og mo mudugang og kalami niya no magigsonan mao ni daghang salamat sa inyong pagsunod sa akong YouTube o sa ganing channel kay ganing ako mga content pinubre lang ni nga makaayo po nato nga ang panglawas sa mga masakiton sa manako og dili masakiton katabang po ta og inyong sundon nara pa na ninyo kung sa inyong nakita ini akong vlog ang ay basundon kay galing akong ipanghimo di man ni makahilo kundi makaayo ay di ta na makahilo kay makahilo ni prutas man ni og gulay ako ng root crops niya di gini makahilo itaw ay mo ka baka og sa inyo sundon niyo ni gusto mo mutilaw sundan lang gamay ra man ingredients na may kilid na yan yung merkado daghan di na mo madto pag mga mall nga mangita pa itong ingredients nga asa dapit na lang mga pangbutang niya sa mga cake o kung sa may mga pagkaon nga nausol nga makadaot sa itong panglawas ka ng cake di po kami makadaot na makaayo na sa mag birthday kay mo na halad-halad na to pero kung iman yung kanunay kaon na ay sigurado yun mo di kumingon o maayo ang lawas nyo na itong nagnegosyo cake ayan mo kasuko na kay halin na po ng cake og birthday di maging nakapug nga na mga ka-celebrate no daghang salamat yun utrohon ko kay kini ato na yung ibutang diri sa steamer di sa ta magpamilit kay taas pa ning atong video maundang atong istorya basin di na pumuganahan mo tan-aw giganahan ba pag ka mo ani bitaw joke mga kaigsunan lami kayo no boss o kayo lang maluto na ato yung gamitan yung bangguran nga pino bitaw mahimo ay kuan lang niyo blender na lang niyo ang kaning kuan ingredients ani o kaning kuan ani kaning gamit ani o sa ngana kanang mga panggamit ato ani ba paghimo blender niyo kung makadaog yung blender may blender nga kanang di bitaw nga kuan di bitaw yung dali madaot ka ng pang karne yung ana may mga grinder man nga ate mana blender o grinder man kanang grinder po mo po na ligon-ligon din sa blender bawa ka mo lang mo sabot ng sana tinuod na kilala naluto na ito na tilawan salami ba okay kalami di ay mga rigsonan lami din akong iniluto no tilaw ka to gusto ka ito na sarip akong kauban diri asa ko no
Okay, daghang salamat ug mayong adlaw kato.